Year 1999, kaya mga hamtong-hamtong na karon nakaabot ni adto 1999. Daghan ang mga huhungihong nga pag-abot daw sa year 2000 matapos ang kalibutan. Daghan ang nahadlok, ako mismo nahadlok. Daghan ang nagtigom o bisag unsa kay moabot daw ang kangit-ngit o pila ka adlaw o nya walay mapalit nga bisan unsa, mga pagkaon, mga gamit. Daghan nagpa-blessing adto og mga kandila. Kinsay nagpa-blessing adto og kandila? Kay matapos daw ang kalibutan. Ang uban nagpa-blessing dito taga-sa man ko sa St. Joseph. Napagay nagpa-blessing og RDL. Kay daghan siya gipangpalit og RDL kay matapos na daw ang kalibutan. Ingon ang pare, matapos na ang kalibutan, nga mag-RDL pa man ka. Tungod sa mga kahadlok, mga kabalaka nga matapos ang kalibutan, kitang tanan nahadlok sa katapusan. Kitsa may wa mahadlok diribe, mamatay. Kitang tanan naay kahadlok ano man, tungod kay kitang tanan naay kabalaka. Wala ta mahibalo unsay mahitabo human sa kamatayon. Wala ta gani mahibalo kani kanang mobalhin ta og laing lugar nga atong puy-an. Na gani mga kahadlok nay mga kabalaka. Kay wala ta kahibalo unsay mahitabo didto. Kanang inyong mga anak nga maminyo o nya dadon sa layo nga lugar, di ba ang mga ginikanan mahadlok, mabalaka. Ayaw lang didto. Kay basig maunsa ka. Ayaw dito kay wata kahibalo unsay mahitabo sa imuha. Wata kabalo mga maayo o buutan ba na sila. Kita nga mga tao puno sa kabalaka. Ug angay lamang nga mabalaka kita tungod kay kung sa kalibutanon nga panglantaw wala man ta masayod kung unsay mahitabo. Apan kanato nga mga tumutuo ni Kristo, kanato nga mga sumusunod kang Kristo, kita iyang gipasaligan nga bisag unsay mahitabo dili ka pasagdan sa Ginoo. Amen. Dili ta pasagdan sa Ginoo. Ug mao kini ang tema sa atong mga pagbasa karon. Ang katapusan. Sa ako nagikaingon sa pagsugod sa misa sa atong simbahan aduna kitay gitawag og liturgical calendar. Kung magsulob ang pari og green, sa ato pa kini gitawag og ordinaryong panahon. Na kitay 34 ka Domingo sulod sa ordinaryong panahon. O kita karon aduna ana-ana kita sa ika-33 nga Domingo sa ordinaryong panahon. Pila na lay kulang? Isa. Ang katapusan nga Domingo, sunod nga Domingo, mao na ang Domingo sa Kristo Hari, Christ the King. Ang sunod nga Domingo, Advento na. Hapit na ang Pasko. So in other words, naana kita sa katapusang panahon sa liturhiyanhon nga calendar. O ang matong mga pagbasa karon nagpunting sa katapusan. Diha sa atong ebanghelyo, si Jesus namulong nga bisan unsa ka gwapo, bisan unsa kanindot ang templo nga gidayan-dayanan sa mga maanindot nga mga bato ug maanindot nga mga halad nga gihalad kani atong panahon. Apan gani kini mahanaw. Tanan nga adunay sinugdanan, aduna usab katapusan. Bisag unsa pa kakadato, moabot ang panahon nga ikaw madugta ra dinha sa imong lupnganan. Bisag unsa kanindot ang simbahan, bisag unsa kanindot ang imong gi-decorate o gi-design, moabot ang panahon nga kana nga simbahan madaan ra ug kailangan na i-repair. Tungod kay kitang tanan nga mga butang dinhi sa kalibutan, mabuhi man o walay kinabuhi, adunay sinugdan o aduna usab katapusan. Usahay kini mga tao bitaw nga mag-away-away tungod sa kabtangan.
Nakalimot sila nga kining tanan lumalabay ra gyud. Kining tanan mahanaw ra. Dili na magtingog mga ginikanan, mga igsuon, mga anak magbungulay na. Di na magtingog pila na katuig nga wala nagtingog. Kung mamatay bitaw ta, ilubong ta dito sa sementeryo, ang uban nga wala nagtingog, magtapad ra og higda. Di gihapon magtingog. Kay patay naman. Silent mode gihapon. Aduna kitay mga natay tendency nga gusto kita nga ako pirmi. Ako. Gusto ta nga magkuha. Gusto ta nga makadawat pirmi. Pero usahay makalimot ta nga sila pod ang uban gusto pod nga makakuha, gusto pod nga makadawat. Nakalamang lang ni nga mga pari no kay usahay kini mga pari mo lagi mga palangging man kaayo, ya pinangga kaayo. Kana moingon gani ang pari nga uy murag kinahanglan nako og kuan ba? Mao ni mauna. Unsay tubag sa mga parokyano may indan, uy si Father kailangan og kuan, dali mag-contribute ta. Ganahan po ang pare. Pero kung parokyano ra, yano nga parokyano, uy si kuan ba nanginahanglan ra ba tog tabang? Sige iampo nato. Kung pare gani mag-contribute dayon bitaw. Usahay natay mga biases sa atong kinabuhi. Tungod kay natay kanang panglantaw nga, uy, kini si kuan mas taas sa ato. Dali ato siyang tabangan. Pero ang dapat nato nga tabangan, wala ko dingon ha, nga dili mo mutabang sa pari. Ang dapat nato tabangan, ang katong mas tabi pang nanginahanglan. Tungod kay, mo lagi, madato man ka o mapobre, pag-abot sa panahon, kitang tanan, mga lata ra gyud. Mubalik ta sa abog, wala tay madala, bisan gamay. Bisan gani imong bukog, di mo madala. Ang imong madala, ang imo ra gyung kalag, nga mao'y pagkahukman, pag-abot sa panahon. Ang atong mga pagbasa karon, gitawag kini siya og apocalyptic. Apocalyptic. Na ay mga gihisgutan si Jesus nga makalilisang nga mga panghitabo nga moabot. Na mga giyera, na mga away, na mga linog. Pero naingon si Jesus, ayaw kahadlok. Kay dili pa ni mao ang katapusan. Mabitaw katong 1999, daghan kayo ang hadlok adto. Kay matapos na daw ang kalibutan. Pero unsay nahitabo 2022 na lang ta karon, wala pa gyud matapos ang kalibutan. Mga igsuon, dili ta kinahanglan nga mahadlok tungod kay matapos ang kalibutan nga wala gani nato mahibalui kung kanusa. Sa kapila na kahigayon nga daghan nagpredict nga matapos ang kalibutan, pero wala gayon matapos ang kalibutan. Ang atong kahadlukan mao nga ako matapos. Regardless of kanusa matapos ang kalibutan, pero ako nasayod nga ang akong kinabuhi dinhi sa kalibutan sa dili madugay matapos gayon. Pila na ka hundreds ang katuigan ang nilabay, ang kalibutan nagpabilin ra gyud. Pero ikaw, ako, kitang tanan dili magdugay nining kalibutan na mao kana ang atong pangandaman. Dili ang maong katapusan sa kinatibuk-an nga kalibutan. Kaya ang imong kalibutan, whether you like it or not, dako ang posibilidad, mga 99% ang posibilidad nga mas mauna ug katapos kaysa kinatibuk-an nga kalibutan. Nayo sa katigulang ako na istorya. Nag-edad siya og mga 70 anyos. Tay, nagasimba ba ka? Ano ingon ko? Katoliko ba ka, tay? Yun siya. Sa una. Uy, karon unsa na day ka? Wala na padre. Di na ko tigsimba. Ano di makamusimba, tay? Wala pa manggod ko yung motor. Unya na ko musimba kung naanak ko yung motor. Akong gina. Unya, tay, kung dili mo abot ang panahon nga makamotor ka, 70 naman ka.
di jud ka kasimba. Atong pangandaman ang katapusan sa atong kinabuhi dili kay ang katapusan sa kinatibuk-an nga kalibutan, tungod kay ang kinabuhi sa tao mo bitaw ingon si Jesus, dili matagna. Ang kamatayon dili matagna kung kanos amo abot. Ang uban gani natulog lang, di nakamata. Ang uban gani nilakaw lang, naigilakaw sa downtown, di nakauli. Mao kana ang atong pangandaman nga unta kita magmatngon, magpuyo, maningkamot sa pagpuyo diha sa kamatuuran o diha sa grasya sa Dios aron nga kita maandam sa pag-abot sa ato mismo nga katapusan, sa ato mismo nga kamatayon. Tuod man, ingon si Kristo, moabot ang panahon nga kamo lutuson. Pero unsa iyang ingon, pabilin kamo nga malig-on kay ni ining paagiha maluwas kamo. Pabilin nga mapaningkamuton. Pabilin nga nagmakanunayon diha sa Ginoo. Tungod kay walay bisan unsa nga makaluwas kanato kundili ang Ginoo ragayod. Ang Dios nga maoy nagpangga, nagbuhat ug naghulat kanato didto sa gingharian sa langit. Nganuman nga gisulti kini ni Jesus kining tema nga apocalyptic or kining kinatibuk-an nga panglantaw sa kining mga kahadlok, mga gubat, mga linog, sunog, away, nganuman nga iya kining gisulti kanato. Dili tungod aron nga mahadlok ta, kundili aron nga kita mahatagan og kasiguruhan nga bisan pa man sa mahitabo sa mga kasakit nga imong magian, ikaw gipasaligan ni Jesus na maski gani ang imong buhok sa imong ulo, iyan ang gilantaw, walay bisan usa nga buhok sa imong ulo nga malaglag panahon sa kasakitan kung ikaw sulayon. Ingon anak ka kahalangdon atubangan sa Ginoo. Kung magpabilin kamo nga maglig-on niining paagiha maluwas kamo. Ayaw kabalaka tungod kay naa ang Ginoo nga nagpasalig kanato. O tuo maganita o kung kinsa nang nagsulti din ha, uy ingon si kuan. How much more kung ang Ginoo na mismo ang nagpasalig kanato. Na mga giyera karon sa kalibutan, daghan na mga nasod nga nagyera, daghan na mo ingon, wa na, hapit na gyud matapos ang kalibutan. Na mga mini nga mga propeta karon nga naglakaw-lakaw, na mga nag-claim nga sila mao si Kristo nga mibalik na dinhi sa kalibutan. Na ay daghan nga mga tao karon nga natunto tungod ni ining mga piki nga mga Kristo nga ingon pa sila nibalik na. Pero kini dili pa mao ang katapusan sa kalibutan, ingon ni Jesus. Walay nasayod kanus matapos ang kalibutan. Naala may mga sign na siguro murag hapit na, pero dili pa gyud. Tungod kay walay nahibalo kanus matapos ang kalibutan. Ang atong importante nga buhaton mga igsuon mao nga atong tabangan ang atong mga silingan, atong tabangan kadtong mga tao nga mga naglisod aron nga bisan pa man ug naa kitay pagtuo nga matapos ang kalibutan, at least man lang sa ilang kinabuhi dinhi niining maong kalibutan maka-experience man lang sila o gamay nga langit. Kay kitang tanan padulong sa langit kung kita mo tuog mo salig kang Kristo. Pero pinaagi sa atong mga buhat, atong matabangan ang atong kaugalingon ug ang uban nga maka-experience sila o gamay nga langit. Unsa man ang gamay nga langit? Kanang maka-experience bitaw kag kaayo, maka-experience ka og gugma,
Maka-experience ka og kaluoy, maka-experience ka nga gidawat ka, isip ikaw, gitahod ka, isip ikaw, isip tao. Mao kini ang gamay nga langit nga atong matabang aron nga ang atong kaigsuunan makaamgo nga, uy, kung maayo ni siya, how much more unsa ka maayo ang atong matagamtaman dito sa langit. Dili nato ingon nga hadlukon ang atong isikataw, ang atong mga silingan nga laka nga na ka na, may impyerno gyud ka. Ato silang tabangan nga ma-realize o ma-experience nila ang kaayo sa Ginoo pinaagi sa atong mga buhat. Kay kitang tanan nga naa diri sulod sa simbahan, mga Kristiyano man, kitang tanan mga sumusunod man ni Kristo. Kitang tanan mga alagad man ni Kristo. Mga atong tabangan sila nga unta sila makaila kang Kristo, makaila kang Jesus, pinaagi kanato, pinaagi sa atong kinabuhi. Malagi, balik-balik ko nako tungod kay kini maong usa ka pinaka-favorite nako nga quote base kang San Francisco. Kung magsangyaw ka, gamiti og pulong kung gikinahanglan. Magunsa man gud nang magsangyaw ka, memorize nimo ng Biblia cover to cover. Unya dili makita sa imong buhat. Dili makita sa imong kinabuhi. Mga kung magsangyaw ta, ingon ni San Francisco, gamit og pulong kung gikinahanglan. Tungod kay sa imong kinabuhi mismo, makita sa katawhan kung unsa ka ug makasabot sila nga ikaw iya ni Kristo. Kana bitaw maghisgot ta og Ginoo. Ang uban kusog muhisgot og Ginoo, kusog magampo. Pero layo sa binuhatan. Ang uban kusog nga mudayig sa ilang kaugalingon tungod kay naa sila sa simbahan o naa sila sa pagkatungdanan, pero layo sa kinabuhi nga pagkamaalagaron. Kita nga mga Kristohanon gitawag sa pagsunod kang Kristo, dili pagsunod sa maong kaugalingon mismo, kundi si Kristo unta mao'y maghari diha sa atong kinabuhi. Na si Kristo unta mao'y makita sa uban dinhi kanato. Ang uban labi na mga bata, say moadto ko sa JKK or moadto ko sa mga mga lugar nga daghang mga bata. Dito ko sa Turil, ningon bata, pag naog na ko sa sakyanan, ingon siya, hala na'y Ginoo. Hala na'y Ginoo. Piting ko yawa sa bata, kay niabot na ang Ginoo. Nakasakyanan, himsog kayo nga Ginoo. Nagdihog ko, masakiton. Ang masakiton, murag hapit na bitaw siya nga mupanaw, murag nag-hallucinate na siya. Pagbukas sa iyang mata, ako iya nakita, ningon siya, Ginoo ka? Ko dili, pero amigo mi sa Ginoo. Siya, abi na ako, Ginoo na ka. Usahay, tungod sa akong aura, pero wa magyuta kakita sa tinuod nga dagway sa Ginoo. Wa magyuta kakita kung unsa ang iyang hitsura. Pero tungod sa atong mga imahe, maingon ta nga, uy, mura ni siya Ginoo. Pero dili lang unta diha kutob ang atong pagkamura Ginoo. Kundi ma-feel unta pod nila nga ang atong batasan daw mura gyud og Ginoo. Nga ma-feel sa katawhan, pinaagi sa atong presensya, ang presensya sa Ginoo.
Diha sa atong ikaduhang pagbasa, kita gipahinumduman sa paglihok, sa pagtrabaho, nga unta ang atong kaugalingon sa kanunay magmadasigon ug magmaandamon alang sa pagbalik sa Ginoo ug alang sa iyang gingharian. Niingon, sila nga wala magtrabaho, ayaw pakana. Kana mga membro sa mga TAPS committee, mga tapulan, ingon ang Ginoo, ingon si San Pablo, ayaw sila pakana. Kay nay uban sa ato mga tapulan kaayo, mga batanon kasagaran mga batanon ra bagyod. Dili mo lihok sa balay, dili masugo sa mama. Late kayo mo bakod. Pagbakod igora mo kaon, pag magkaon mo balik tapos sa kwarto kay matulog. Ingon si San Pablo, ayaw pakana ang mga tapulan. Ug nipadayon si San Pablo pag-ingon, na siya'y nadunggan nga pipila kanila, sige og pamantay sa uban, sige panghilabot sa kinabuhi sa uban, walay trabaho. Mao ni sila kini karon atong mga modern day, mga marites. Naanaday ni sila sa una pa. Walay trabaho gawa sa pagpamantay. Ug dili kini maayo, nasayod kita nga dili kini maayo. Mga gipahinumduman kita nga tan-awa, balik lantawa ang imong kaugalingon. Kung asa ka karon nahimutang sa imong relasyon sa Ginoo. Inay nga magsige kag pamantay sa imong kaugalingon, sa imong isikataw. Kung nakita nato nga, kung nabantayan nato nga ang ato isikataw o atong silingan murag nalayo na sa Ginoo, ato silang dasigon nga makabalik sila. Kung natay paryente, natay membro sa pamilya nga tanaw nato, hala, si mama o si papa ba, murag pila na gyud ni katuig wala nakasimba. Ato silang dasigon. Kung natay higala, tanaw na to nga, murag lahi na magyud ni siya. Murag nalayo na magyud ni siya. Ato silang i-invite, ato silang dasigon, ato silang istoryahon. Unsay problema, nganong naingon anak ka, dali, adto ta sa simbahan. Dili nato sila sama sa giingon ni San Pablo, dili nato sila bantayan o atong dauton. Kung dili, ato silang dasigon aron nga mabuhi sila og balik, makaamgo sila nga di ay, uy, murag nalayo na bitaw ko no, uy, murag dugay-dugay na bitaw ko no, wala ka simba. Muadto ko sa simbahan, mubalik ko sa Ginoo. Pinaagi sa atong mga buhat, kita makadani og tao ngadto sa Ginoo. Dili lamang pinagi sa mga pulong. Kung makadani man gani ang mga pulong, di ba, mga babae, istoryahon lang gani mo og mga nindot nga mga pulong sa mga lalaki. Ma-in love dayon. Madani dayon. How much more kung pakitaan ka og maayo nga mga buhat, dili lamang sa pulong. Sa ingon ni San Pablo, bisan pa man og magsulti siya og mga pinulungan sa mga angheles sa kalangitan. Pero kung walay gugma, kawang lamang kini. Sama usab ka nato. Bisan pa man og magsulti kitag mga maayong mga pulong. Pero kung walay gugma, inubanan sa buhat, kawang lamang kini. Mga igsuon, sa katapusan, balikon ako, ang kalibutan matapos, wala ta masayod kanusa. Pero 99% mas mauna ta og katapos kaysa kalibutan. Ang pangutana, andam ba ko nga moatubang sa Ginoo? Andam ba ako nga mohatag og husay ngadto sa Ginoo? Ikaw ray makatubag ni ana igsuon. Tungod kay ang imong relasyon sa Ginoo personal man. Tan-awa karon asa ka sa imong pagkinabuhi. Naa ba si Kristo diha kanimo?
Naabay lugar si Kristo diha sa imong kasing-kasing. Siguro gamay, siguro dako. Bato ni si Kristo diha sa imong kasing-kasing, sa imong kinabuhi. Ug paningkamuti nga si Kristo dili na mulakaw sa imong kinabuhi. Aron nga ikaw makabaton og kalinaw. Ingon si Kristo, bisan pa man og sakiton ka, pero dili ka niya biyaan. Bisan pa man og lutuson ka, pero walay bisan usa ka lugas nga buhok nga matagak sa imong ulo. Ingon, ana ka, kapinangga sa Ginoo. Mga igsoon, sa atong pagpadayon ini Santos nga Eucharistia, mangayo kita karon sa grasya sa Dios nga unta kita magmakanunayon diha kang Kristo. Nga bisag unsay mahitabo, dili ta mo biya sa Ginoo. Bisag unsa nga mga panghitabo sa atong kinabuhi, bisag nagkamang na ka sa imong kinabuhi, gunit sa sidsid sa sanina ni Kristo. Aron nga ikaw makabaton og kusog sa pagpadayon sa imong panaw sa kinabuhi. Hinaot paunta. Amen. Manindog. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan. Nagatuo ako sa usa ka